What's up mga kachos? It's me again, Jolvin, back again for another video. Welcome back to my channel! So karon nga video after did i-edit pa man na. So karon nga video after sa ato sa pag-vlog nito sa ato ang week of pag-check sa mga modules o ang paggama sa mga questionnaire. Now, for this video lahi na pud siya mga ka-charts karon since ang hunasan is naa sa kagabi unon. Gago! Gabi ang hunas for short, mga team na ko together with my friends na aming mga kabuang na po nga buhaton mag-vlog ko no me while manulo. Unsa man? Nag-opening pa ko. Akong kauban ko lang si Moreds o si Ma'am Shi. Ha? Ay, sundang hoy! Wala, mumunit na rin kami. Katanawa ra. Moro na yung manulo nga dili prepared. Abi mo kung prepared ta aning pan. Ay, sundang hoy! Kumakapat ang fish. Okay. So makatawa ko mo ko na mga ka-charts kay nga no, the last time kami nanulo sa una, ang among gamit lang is ang cellphone nga flashlight. Wala mi nagdala og flashlight nga katong kusog nga musiga. Flashlight sa cellphone among gigamit. Og isa ra ka cellphone ang among gigamit sa tulo ka tawo. Then hadlok din kay nang manulo nga wala kay mo flashlight kay basta na iba tunok adto yung sakit kay nang tunok sa kuan sa tuyom. Og ang pinaka worst pagid adto nga pagpanulo is nawala mi sa kabaybayon. Kayit-yit ba kay wala iya mo street light ang baybay mga ka-charts. So nabuang may pangita. May ganay kay naami light. It was at this moment he knew he fucked up. Light! Tanawara? Na-slide na ko mga ka-charts. The last time nga nawala pagid mi. May ganay kay na-load ang among cellphone nga ginadala. Nga GPS ang mga buang. Para ko mga kauban ko. Start na siya kuan. Ayan mga kaibigan. Oh, di ba? Nakakuha na siya og Anime card. in English. Google! Barinig kita sa mukha eh! Isa daw. Kung sa akong ka-excited nga manulo kunuhay nga more expert manulo ba. Nabilin ang akong flashlight. Si wala pa tayo may sulop sa danan. Halak ka. O di niya may sudlanan. So wala pa flashlight, wala pa yung may gigamit ng mga kutsilyo, wala pa gid may butanganan sa mga kuha. Saan magturtur na sa baybay. So karon nakuha na nako ang flashlight. Pwede na ko maglaro-laroy diring gabi. Ay! So careful lang ta ma-slide ta ani lapo ka ay yung mga ka-sharks. And nakakuha na mo kog cellophane para sudlan sa mga kuha kunuhay if makakuha pag yun. Laban lang ta. Guys, asa na mo? Paisa ra ka cellophane ako nakuha. So dito sa unahan na naguna na among kauban nga magkatong mga master gid sila mga kay kami ani mga barot-barot na talaga. Tigaw-tigaw lang dito sa kuan. Alright, as of now mga ka-trust, naa na mi diri sa tunga-tunga na diri sa hunasan kung asa daghang mga sagbot-sagbot pa. O update to sila sa mga kauban. Hello! Hello mga ka-charts! Ayun mo sa tingog bro magkanang nagbagong nanganak. So ayun nakakita nako og mga kinhason mga ka-chars. Og si Ma'am siya nakita siya og way kagamay ba aning si Orchin? Nama ka ni sulod bro siguro ni kilay ni kuan ani. Madam Auring. Sa ilagay mo sa ating mahiwagang lalagyan na very kuan. Ayun bilo siguro uy. So din nalepa uy kay luoy pud kaayo ng si Orchin nga perting gamaya uy. Gilabay na lang magbalik mga church. Hawi man dapat natin videographer. Ako sang puluton. Okay. Mana gi ka nga vlog nga sariling sikap. Wala tay videographer perting hawi sa kamot. Bugat pa ning cellphone. Makanta lang ko all by myself. Ang natawag ng mga tuyong. Sa itawagan na gani dikiya sa Tagalog sa It's bogwog. bolbog. Dikiya sa Tagalog sa English is Jellyfish. jellyfish. Jelly ra kay wala pa man siya kauban nga fish. Nagbibiro lang ako. Nausa na amshi. It's balat.
It's Si- sea or aha. sea cucumber. Yeah. Kani udag ko siya, in fairness. Ano siya isang? Uy! Ano na sa anga? Bato? Ano kaya ito eh? Sa limuang mo na itong mga kauban. Uy, patagaan man tadi ma. Ano na? Inahan sa lukot. Oh, it's Dawn. Tada! Oh, that is Dawn Soul. Ang sa'yo, tulo siya. Ayun. Hala, nag-blood siya. Hala, anak ay at. Hala, nag-blood. Ayan, yung sawaki nagtatago. Nagtatago sa Hindi ano. siya marunong tumago. Ayan. Ayan, nakapag yun. So, gitawag ko ni Ma'am Chicken. Ako siya nakitang sea crabs. Saan nga sea crabs? Tira, ay, One. asa? Ay, Tundakpon ha, para. sea crabs. Kasi mapaakan ka. Uy. Ma'am! Kanang! Sa tawag ana! O ka na ba? Buko. Buko-buko! Go! Nawawa, Mama Dads! Mama Dads! Kuhan mo sa Mama Dads! Na? Ay, Ha? kuwang o red. Hindi ba nabayot? Kaya mo yan, Ma'am Shi. Kaya mo yan. Ayun, nakuha na niya. Nakuha na. Wow, di ukos-ukos. Ginagawa mo. That is Baby squid. baby squid. Una ay baby shark, na ay baby squid. Si Jill na makakuha ka to, ma'am. Mother of piranha, ba siya siguro. Ay, nakaan siya? I got some kuan, naninikad. You got an American. So, We're looking for the partner. ay, dapat di ay pag mga kita kag dagko nga mga anikan, so you will look for their partner. Nag-check ka partner. Sana ohal na ay partner. Hindi totoo yan. Asan na siya? It's Vovo? We'll check here kung naana ba siya sulod. Uy, patakag check gimana imo ah. We are only checking lang man. We are not nako naman sa sulod. Kilala kong kaliskis mo, oy. Dili lalim ang manginhas. Di po lalim ang manginhas while nag-vlog. So what wala tayo videographer? Hawi kay akong kamot. Eh, some gowns. Guys, nakakuha ako puki. Uy, makaon rin ang puki? Okay, katong good siya, oy. Gawan makamulit mo kaon makag puki. Ano nakikita mo, Ma'am Shi? Jerome, ala sa Jerome. Tuara wala siya ato. Siya siya rin mga Go, anak. Nakuha na siya. Naipit naman siya. Go, laban. Anak, siya rin pampaak. Ay, pampaak. Ayog saba. Ay, siya rin. Madaldal ka eh. Di agas. Kulatan siya. Crab! Wow, sige, ipakita. Wow, success. Okay, It was at this moment he knew he fucked up. okay. Agay, natunog ko. Okay. Wow! Napaakan ba sa ani? Agay. Agay, natunog ko. Natunog ko, Ma'am Shi. Agay, kuasa, di. Natunog. Agay, sakit tayo, natunog ko. Gago! Wala ko gatan likod ko Okay. Natunog ko og tuyo. Kaya ginabidyo na ko si Ma'am Shi pag suman. Ako na natuyog no talikod ko pag paatras. Gago! Aray. Ngulngul siya mga ka-Charles. Ano nag-vlog mo kong inaani, oy? Tanga talaga. Di, pura kong naloya og pinakalit. Guys, kisa medyo nagngulngul kin ako ang tunok. Next time mag-careful lang yun tag-ayo. Kasakit-sakit kin ang tunok. Ipakita na mo among kuha, guys. Sadara na among kuha, oh. Tang Diba? Kapit na siya mapuno ang isa ka cellophane. Uy, nakakuha siya saang. Mureds, congratulations, you've made it. Yeah. Kuha siya saang. Hala ka diha. Bro, bato, no? Hala, bato. It's a prank, man. Gago!
Yes, it's Abalon. Mo ni Abalon. Yeah, Abalon. Ginamukbang siya sa mga Korean. Sa to ay iskapinan. Amo din na siya Abalon, no? Kanang sa mga Korean nga ginamukbang kanang ana-ana, no? Uy, update. In fairness, mga kasya, sakto ang akong nabasa dito sa article nga dili gid siya angay ihian kay i-push siya karon na wala na gid ang iyang sakit. Science works. Ang mga flashlight namo wala gid ni natarong o charge kay wala gud sa plano, so kalit-kalit lang gid kay uban na jud ko ani nila kay mag-vlog lagi ko, no, manulo. So among flashlight is kamatayon na. So budak sa mga punok ani karon ko mga flashlight hinay na kaayo. So mag-research na kung tan-aw sa akong agianan if naabay tunok or wala. Oh my god. It's a bloody moon. It's a bloody Karon. So, saan nakuha niyo mo, Reds? Ulang. Loko lang. Unsay nakuha na ko? wow, dagko lagi ko ayun na buyag-buyag. Yes. Kagamay ba sa ulang? Buyag-buyag. Ako'y tiger shell. Pasagday na siya. I have tiger shell. Oh my God, cute kaya ang kuha, shrimp. Balunin nyo. Ay, hindi, makaonin mo tong shrimp ma. Di man. Yes. Anong gitawag siya tiger shell? Kaya, obviously, ang iyang color mo tiger. Of course. Bright kayo ko, di ba? Wow, guys. Tandaan niya may kuha, guys. Buyag-buyag. Dagan kay kog ingon ani oh. Nakadako. Wow, ha? So nagbunga ra gid among pag-ani-ani diri mga ka-shots kinagining kuha in fairness thanks to Jella kay murag daghan siya kuha kanina kay burot-burot lang. So padulong na mi pauli og sakto ra pod kay kalubato na jud kaayo ang ato ang flashlight dit kita katagdalan ani. Kamusta ka daw unsay kuha nimo? Kasaman. Ay lami na siya kuan octopus. Wow, naa siya mga payo. May paang bata mga kasyasim, daghana ka ay siya kuha. Oh no! It's walo-walo mga kasyas, nakita may walo-walo. I don't know kung anong gitawag siya o ginana. It's sea snakes. Siyempre nago siya sa sea snakes. Ang lisod ani nga pag-uli ay is wala ta kabalo kung asa na banda kay pertingit-ngita. So ang imo lang timan-an is kanang light lang nga nagpirok-pirok ditong dapita katong dito dapit. Like nag-blink-blink ba. Mao na siya ang among timan-an nga mao na ang banda sa amo ang lugar. Akong get siya ako mga video well nagpadulong pa uli and I noticed nga nindot tay tan-awon akong background. My god, kikilig ko sa moon like yeah. Hindi ako siya manotice kaya wala man ko na front cam nagsugod nag-back ang main camera akong gigamit sa back. So oo ka notice nga nindot ang moon sa likod. Na wrong turn ta mga ka-chars. Di maong atong pagtuan. Pero doon ra gyapon siya. Di kay mata mawala kay kanang pirok-pirok din ako katong taaray! Katong taaray! Napandul ko sa goto. Bakla kay ang vlogger. Bakla yung vlogger natin ngayon. Sorry po. Kanina magul akong spot. Oy, di naman ko maklaro. Okay, pwedeng hinaya. Lupik pa may mata ni may pagbata ni Marmar kung gigamit. Ay. Wala na nakaw na tuoy na distract ko sa imong sagit-sagit. Wait lang. Isa man. Ko pwede ganin ani na. Naputol ang chinelas tungod sa isa ka snakey na nag-distract sa Unsa ka dako? Banay gud binagan. Gani na bantayan galikas-likas ito tawag. Guys, akong chinilas mahal ni siya. Smartan. Tag 55. Kuha sa halos ato uy. Dako yun siya kayo. Asa ka dako sa imong ba best? Tanong. Asa ka dako sa Oh, finally mga ka-stress na nami sa Malad diri sa Baybayon, sa Baybayunan. Kamusta ka mo, Red? How are you to find out? Where you pack? Oh my So since na namin diri sa Malad and we're heading to sa balay na lang Mamshi, next na mong buhaton ani is ang pagluto na po sa among kuha. It was at this moment he knew he fucked up.
So karon amo i-separate ang mga angay nga hinluan before siya lutuon. Aron dili siya na idahang balas kanon. So kailangan mo siya limpyuhan dahan before siya iluto. So nag-separate ang among mga kuha mga ka-chat. Ug mao ni ang mga kuha. Takdangi ni B. Takdangan man. May kuha po yung buyag. Thank you Lord. Dali na din sila oh. So kailangan na mo siya inanaon siya pag anong pag til kay aron makuha ang unod na nagluto na niya. So naa namin diri sa balay nilang mamshi o giluto na namo ang mga kuha na mo diri. Ayan, nakatak-ang na siya. Ang among gigamitan sa baw is ang tubig sa dagat para dili mo or di, para mo gawas ang iyaang sulod. Ang nagkaon niya dili siya lisod siya kwaon. Like that. Oh. Karon si Ma'am Shi is naggutad na sa mga panakot. I'm very excited nga makabusog jud ko kay wala jud ko panihapon and I'm very hungry. Ayun si Ma'am Shi very sexy. Yun. So karon finally naluto na ang mga ginagawa mo. Here it is. Mga mga ka-shars, worth it ra ang ato ang pagsuroy-suroy sa kadagatan o pagkatunok sa tuyong o gilakad ug halas. That's the end of our vlog tonight this time mga ka-shars. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel, Jolmen Codilia. Don't forget to share, like, and comment sa mga vlog. Thank you so much. Susunod higayon na po. Bye-bye!